Kasayate may ka dito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may ka ditoy. Sika at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. Huwag magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbangamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kay din. Sige. May sa labis kwit. Yan may sa adyos. Ti kabailak nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawan na. Kaano ya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin ton bigat, Bonjing. Nagapam. Medyo store ba kayo? Napanak yung matang idasing. Para asin lang ang agatangam. Nagpayag ka. Asino man ang tikinasarsaritam igi-store. Dagijay man ang chicks mo. Ulay lakit. Di na ito asawak ta. Agimon man Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisukaking ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sikakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayon, ex. Nalpasan ti amin kada kami. Pas is pas. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang tilab ko na kamay. Promise. Saradangam tikas na nga aramid mo bunjong. Di nakpagpungtutan. Tanga mga noan niya ti maaramid ko. Bunjay, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jak amo dita nga asawa. Simruman ti kinalaing nan nga gimo. Apay, adda chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga ron nga gimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ako madla kadakwada. Abay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan na kaya ti asawam. Di mor arami dun. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak. Wain, at akarbangan na agimon. Mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjing, apay nga da ni Mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masya anak nga rugin ka bakit? Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kaasi ka nga main, bakit? kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y Mayang nga ex mo. Ay na, mare. Di ka kadiagim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat min ti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Ha, jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day di babae. No di mo kayat nga agapat ha. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiag kaskastawan. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang-sangita maya. Di manugang iyo nanangdan iti agdalo si Jibalay. Adi nempakpakada kanya. Di ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang MJX natin na yaban ng aglaba.
Asino mat nga iti sana masurona. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinad ah. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso. Dapay lang aging gaita. Ay na, atap mo lang dayta. Awan pamanagnag mo anak ko. Saan pa'y lang nga umda sa pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi jay ex na. Kaninayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Abay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage ka no. Anya, ay saan? Anya aga po ang masahim ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho k iji salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak ka no. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaatid dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukuna nga'y. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. At Daniel Catermi dito'y balay. Kumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpapuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ay, saan natin? Agbinulan ngami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kadi agpaspasugnog. Tawa mo madingar aramida kang ka. Anya kamatan? Ang damit ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam pa ex mo. Unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo tigay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na. Agasawatan ba kayo? Si kangarod ti winner dito puso. Si kating kasar ko. Ti inasawak. Si Katerina dito puso. Awanan ti sa balipay. Alan sangunak man. Dinaktal-tal ko dang please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka Bunjing. Inayabam man kanugaya man da di adyo na di balaya, Bunjing. Pagsinsin nublatom kanu idakin ni Mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw. Naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang. Kan beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababae. Taex mukat ngarud ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusyak, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pagimunang pailaang. Saan mat ngarud nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabas mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kat amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minaon nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangtan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para malaking kwa na dararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tigas na. Anya. Kin, ay, diyan ka man amo na lang. Yung kasla maragragsak anak no makitkitak dagiti ex ko.
Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay nanang. Anya! Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjing. Mismisuhutan naman ni Bakamaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yun nga agbinulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kaon. Kan kanayon na naka-tiger look kanyak. Di nan sama kaya ti pa naglablabadak kan pa nagdaldalos ko iji balayo. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawak. Baka pag-imimunan na mag. Ay baya mga gimon nila. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kani Bakamaw. Ay, basta umay kaglaban no biga mayang. Sika lang, di magustok ti pa naglaban. Iso nga umay kawan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige. Sana balitawan mo't kidi ti papanak kita. Agyamanak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni Mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw. Basta kunana mga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put kay dirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, kanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At na parti nga inatindaram. Ngam di ka pa'y nagpakada arimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagiti batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? ado kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa'y laigi balay dananang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang mat. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man mat. Oray sag paminsan laang. Nadadaal kat direpta. Di mo't lumamisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan daman. Barang ma-repair pa eh. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Bunjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Hey, limbag nga oras yaw, bunjeng. Ha? Malang sumrakan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing agrepair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, gusto pa'y dayta. Ag merienda ka pa, ita isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili kanukan. Ha? Apay ang makilugan ka itex mo? Kat man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Aslawan delikadesa matigas na kang aramido ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom.
tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan ang nagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjing. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasi ding agkuy-kuyog kami. Ay! Di ka mo ba makitsinda? Ha? Sakti Roman, agbati ka dito balay. Ni, apa yan? Sa anak ka manhig, at darik na ka masakitan. Ang mga ex mo, makikuyog ka ng guwana. Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha? Ang dama gayam riknam makasta. Nga maapay akanayon mo nga yapan nagitext mo dito'y balay. Apay Bunjeng. Ay, ala, Osman, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Di akong ulitan dahil dyan hinaramit ko. Di ako nayabandag dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, gusto na. Surin, Wan. Ay, ayatin ka ba kay? Promise. Likli ka kung nga ramidan iti saan mo akayan. Basta di ka ba doon makikuyog iti dahil dyan alureta, Wan. Wan, saanan. Hingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso pasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you to nakay ko. Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Naawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako nagiti ex ko. Kat ita naragsak kami nga agdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjing. Please like, share, and subscribe. Thank you.